Lote, basa ka man anak ko. Basa man nun, basa na basa. Nagpas man nun, ti baro atawunan. Hamo pa amo basa. Talaga. Number 1. K. K ko naman. K! Niya mga kinapos ko pa di mo na nakakaya. K. Ay, ano, Diyos ko. Gara ka man tatansan pa kwa. Karusam. Yan, kinapos ko na makarus pa yan, tikwang. Tansanan. Sige, basa umon. K. K, Kiam. Kiam! Ala, wala eh. May sabay. K, Kiam. Kinam! Ay, kinam, anong manan. Rasawan na manan ah. Kiam mo na kikam ka na mo at sige pa naman. Ako nga mo tayo. Wag mata-mata ta. May ka. Kita Atan mo, anak, atan, nakadakdak ka ng tama-tama mo pa'y makita. Makauo mga talagang. No 1 plus 1 is equal to 2. Di ka de? When? Di ka? No 1 plus 1 is equal to 2. Anamat ti 1 ball plus 1 ball. Bulbul! Ano nga bulbul anak ko? Abay, adoy ay ti bulbul mo dita. Abay, matinjak na madibat na paskot ka na nagrapay ka. Adoy ay ti bulbulan, takwa, puro bulbul ti bagbagamon. Aray ko! Apan! Nakita ko ka dira bi dati ka mama-chup-chup mo dita cellphone mo. Mama, chop! Anak ko, balita ko naglayag ka no spelling ka. Siyempre na lang nakagutin talaga. Tapanak din. Spell ambulansya. A-M-B... Basa! Wang! Ako! Ay, pepesumot niya ka! Ambulansya! Wang! Ako! Pati kong kulap ka niya ba? Lote, nalaing ka nga, spelling nga talaga. Siyempre, nalaing spelling. Spell motorcycle. M-O-T... Basta! Brum! I like to environ and come and forever. Rom, anak ka. Ang pagkasumot kit motor sa ka ng brum! Ikaw naman! Pangit! Ako ko, tiba ko kwayo.